Hello Philippines and hello world! We are back again mga kachika mates for another segment for today's video. And today we will be delivering you another mind-boggling and interesting story about Leon Kilat here on Podcastify! Your podcast for today's video. Hey! So now let's continue on with our podcast series number 3 or episode number 3. Okay, so for this segment or episode, it is entitled Kuan ni Kilat o Mga Kuan ni Kilat. So, nganong kuan? Unsa na? That is exactly the point. So, once kanang kabantay mo when we ask some people or most people no nga wala jud kaila or gamay ra kay background sa kanang nailhan nila si Leon Kilat. Kinsa man si Leon Kilat? Ilang response would be like si Kuan katong man ang nairebulto. Kuan katong so meaning to say we have a small amount of knowledge about Leon Kilat no and his background and his Kuan. Di ba? Murag gamay ra kay tag mga ideas about his life, his experiences, his journey, no? And iyang pagka-hero na to, or iyang heroism. So, with this episode, we are going to tackle more about the Kuan of Leon Kilat, which is more nakaibaw na mataba siyang life and why naabot siya diri sa Cebu and ang pag-recruit niya sa kanang katipunan. So now let's tackle about deeper no and kanang let's say bloody no. This episode would be very bloody for our viewers and for us no nga mga nagtackle no. So I hope you'll continue and also we would like to greet everyone who commented no sa atong last episode. Yes. So as you can remember no, we asked there sa last na to nga segment if mutuo ba sila og anting-anting no. So kamo mutuo mo? Yes, mutuo. Sort of. Yes. So even in our comment section no, we saw a comment from Lindsay Cutie Pie no, that she said yes. Hi Lindsay. Actually she's from Karkar and karon pa sa daw siya nakahibaw nga abi nag si Leon Kilat is taga Karkar. So good to know that she's now aware nga Leon Kilat is not really from Cebu no. Wala siya nag-originate. Oh, correct. So ana siya nga mutuo daw sila og anting-anting or mga agimat. It's because uso jud daw kay na sa ilaha and Kuan ka nang even also to Regella May Hanipay no ni comment sad siya nga ni comment sad siya nga agree sad sila so most sa mong comments nga nabasa isa kanang sa provinces bitaw mutuo jud sila so that's very interesting no and we'll tackle about that more so but today let's focus on the Kuans of Leon Kilat starting off with yes so mga kachika mates since
we have tackled last episode nga kanang nganong very significant kayo si Leon Kilat among the Katipuneros, ngano unsay gamit siyang anting-anting, ngano naabot siya sa Cebu. We all know nga he has one objective, which is to fight the Spaniards, 'di ba? And with that, ang kanang they planned kung when jud nila suguron ang mga Spaniards, and it is on April 8. Yet nganong yet man ni siya day kay kabalo mo na change ni siya kay naabot ang day nga April 3, 1898. Kay Cebu though ang nahitaboan ning adlaw sa Cebu, it is gripped with tension kay kanang that is why naapod bitaw tay ginatawag nga Tres de Abril nga street. Yes. Gusto mo Sa Labangon man. oh, sa Labangon na siya dapit. Kanang curious mo anong na Trust the Abril. Unsa may naana diha. So, kanaday while ang mga Spaniards ug ilang mga pamilya kay na dito naka-evacuate bitaw sa Cebu Fort San Pedro, kay most sa mga kanang mga tao all over the city kay mahadlok jud sila mo gawas. Ikaw kunong bi kanang lumabas. Oh, bawal lumabas mo ga martial law ato nga dili ka magawson. Yes, na-scared sila sa Spaniards. Na-scared sila. Pero si Leon Kilat, he continually led his brothers. So, ang mga Spaniards, mga day, nahibawaan di ay nila ang plano. Nga April 8 di ay sila musugod dito sa ilaha. So, nga naman, unsa may connect ana niya sa April 3? Unsa may connect ana niya? Pag abot og April 3, nabaw na naman ang mga Spaniards, hala, na sila yung plan mo, kill mo April 8, ato silang unhan. Mo na, pag mo nang Tres de Abril, kay pag Tres de Abril, well, sakto jud ka. Mo na ang mga Spaniards, they didn't wait for Good Friday na murag atong wato nang ilahang unsi makaya nila sa April 8 dili ningon sila unhan ta mo. Mo na the Spaniards immediately dispatched soldiers to San Nicolas at 3 p.m. The troops led by Kapitan Mampor loaded their rifles ready for combat. So, maong significant ang date na April 3, 1898. Okay, so actually, Karen, no, kanang nato na gather during information nga si Gregorio Padilla di ay ang nag-propose. Dili. Padilla. So siya, fake news. So siya ang nag-propose sa pag-change sa date into April 3 para ma-free bitaw daw si Gonzales ug si Cavan from prison. Nya mo to si Kilat kay siya mo ni-agree sa proposal ni Gregorio Padilla. So with the revolt beginning next day, kay si Leon, ni-direct din siya production sa mga necessary nga mga weapons. Iya din gi-produce ang mga angay nga panggamiton nga weapons o kana para ma-protect nilang self against sa bullets sa Spanish nga forces. Then the group in Talisay daw kanang unknown to the Cebuanos Katipuneros could no longer wait for the uprising to begin. This was made up to all your brothers, so they waited sa Tabunok Junction until 12 noon. So at 2 a.m., mo na siya sa April 3, 2 a.m., ang Guardia Civil kay ni-raid na sila dito sa Presco Abreu's house on El Pardo Street. So kani daw siya, mo na siya gitawag karon nga si Padilla. Corner. So adto sa San Nicolas, which is now Figueroa. So earlier kuno kay si Father Tomas Jimenez had informed General Montero of the Katipunero surprise sa kanang ilang pag-atake bitaw. And as a result, he directed his cazadores, katong Guardia Civil, katong voluntarios, voluntary locals o mga carabineros to keep an eye for San Nicolas nga katong yung mga gigather nga mga soldiers. Mga to siya. So, I think natay ka ng mga kachika-mate dira sa via Zoom nga na-add nga information.
Okay, no, Crystal? so to add on no atong nga time, ug sa katong kabuntagon atong next day, padung na sila nahuman silang pagkaon, silang pamahaw, no? Nagsakay og kabayo si Gregorio Padilla og nihunong sa atubangan sa balay nga ilang katulgan the night before. So the three leaders had been transferred there the night before, so probably to the home of Isidro Gibilondo, a Spanish mestizo lawyer who assisted the Katipunan. So because the Guardia Civil magud ato nga time was searching all over Cebu for them. So gipangita gid sila no sa Cebu. So tanan mga Guardia Civil. So pag-abot ni Padilla naghangak siya kay ungod sa iyang pagkadali-dali no ug iyang gistoryaan sa Abrius arrest nga maoy gikagul-an sa tulo. So mo to sa daghan kay sila pangutana no nga naabot sa ilang utok kung kinsa man kaha ang maabot para makipaglaban sa ilahan no ug kinsa kaha ang mo fight nga dili prepared. Okay, so Leon, who was firm in his resolve, said, "Come, let us start the uprising today. Let's not wait for the promised help. We will not let this day pass. A moment wasted means 1,000 steps to victory for the enemy." So grabe jud kakuan grabe jud ilang pagkuan para mo fight no. So iya gihatagan si Luis Flores og orders to prepare his forces in the city. So Eugenio Godinez was to travel to Tinago to convene a meeting. So iyan ang gipang tapok, iyan ang gipanghimuan og meeting and enter the prison to free the prisoners. They would also gather in the afternoon at Paulino Solon's in Tucson or the sugar mill in Sambag to consolidate their forces. So Leon Kilat would be in charge of San Nicolas and the uprising would begin before 3 p.m. So mo to mga ka-chika mates no? Sumoto siya. So, makaingon jud ka na they have to fight before sila maunhan. Correct. Yes. There's no other way Oh, but to fight. yeah. So, bahala na gatong kang Rizal na time kay reformation. Pero this time, they have to fight. To fight. Yes. So, makaingon ko na actually usa ka problem sa ani na revolution. Ilang uprising actually. Kay kani siya ilahang plan, di ba kay ang schedule unta kay April 8. So, nakalit-kalit sila og reschedule. Adjust. Yes, Yes. adjust sila kay Adjust pat yun sila. lagi sila. So, alam na magpadaha sila sa kuan. Kuwan sila sa Imagine nila time. makaya. Yes. So, actually this was an uncoordinated plan with the central organization. Yes. So, wala sila makuha na assistance from the Luzon troops. Kalit ba yan? So, Kalit. kalit-kalit. Exactly. Wala ba, dili pa ingon nga kana na ay Pacific Airlines kanang Cebu pa. Wala Wala tayong mga kalupadayon helicopter sila. with that time na ayun na jud nimo. So bali ang nahita po na they had to manufacture their own bolos ug kanang ilahang mga arm themselves with rifles ug kanang mga cannons na ilahang gi confiscate sa ilang mga kaaway. So mura rag kinawat nila ba? Oh, lagi. They had to prepare and they had to get their own weapons for themselves. Then after a while sa day anak niya is, 'di ba, nakuha naman nila so nakalitan ang mga Guardia Civil. So moto siya, nagstay to sila sa Fort San Pedro, nag-iingon ni Karen. So they stayed there for 4 days. Yes, pero ang problema anak nila is ang mga tao na nag-refuge sa adto sa Fort San Pedro, walay salig. Bahala nag ni take charge sila yung Kilat. Wala gyapon sila isalig kay usa sad anak kay I think probably because of his Spanish blood. Pero dili jud ta makasay pero Di jud ta kaingon jud mga kas. kay Maybe full some fear. say nakahibaw sa ato nga panahon nga naa siya Spanish blood. Oo. So actually, 'di ba, ang kuan man to niya April 8 to April 3. So Good Friday ba yata to April 8. So of course, April 3 was a Palm Sunday. So makaingon jud ka na Bloody Palm Sunday ang tawag nila anang 3 de Abril kay grabe jud kay patay when it was in fact a day for kanang pag-repent og mga ingana na mga events kay Holy Week ba ya jud. So grabe jud kayo siya ka ironic for that certain day. So murag makaingon ka na kana siya lahang uprising did a number sa mga Spanish kay religious ba jud kay na sila tanan. So Spanish. Sila may of nagdala course. sa Christianity. Yes. Sa ato pa jud lang lesson sa first mass makaingon jud ka na they were very religious and it affected us. So mura sad na siya a certain symbolism na ni uprise sila during Palm Sunday kay mura sila ni rebel against sa ideas sa mga Spanish. Bahala naging anak lang jud kagamay balag ang religion lang jud niya about. Then katulaging balik ta ato katong 4th day na naabot lagi to ang troops sa mga Spanish. So nanaghan, nagpanik na ang mga tao ing ana.
So mo to silang ni take refuge sila sa Karkar. And then we will Sila no, oh San Pedro. for San Pedro to Karkar. Oh, taas jud kay ng biyahe sa atoa pa lang gani is pila na siya 2 hours. Oo. 2 hours, 4 hours. Oh, nya unsa pa kahana kadugay na mga kabayo lang. So then, with this idea, we then come into view with the assassination, the betrayal, the kasakit of Leon, of Leon Kilat. So yes, unsa may inyong maingon about the assassination of Leon Kilat? So, about the assassination, it was unfortunate that after April 3, Leon Kilat was assassinated by not dili mga Spaniards but ang mga Cebuanos, di ba? Unsa ka, you betray me. Makakanta jud ka na, no? Unya dito ba jud siya sa Karkar town. Unya to carry out their plan, ang ilang gibuhat kay ilahang gipa inom si Leon Kilat to the point na mahubog na siya, na dili na niya ma-carry iyang self. And unsa ka salbahis, ilang gi-remove iyang talisman so that they would succeed sa pag-liquidate niya. Unya pinaka-worst ana, di pa na mao. Gusto mo makibaw? Ang leader sa aning iyahang pag-assassinate kay usa sa iyahang close kaayo. Confidence kana it is also his treacherous aide si Apolinario Alquitas. Dili si Mabini but si Alquitas. Unya umoto ilan na nasaksi ug patay si Leon Kilat. Kibaw ka unsa ilang gibuhat, ilang gibitat-bitat giwara-wara niya si Leon Kilat didto sa Town Plaza sa Karkar. Kibaw mo unsa ka grabe? Unya wala ilang giwara-wara gibitat-bitad. Ganang tsagit-tsagit sila. Viva España! Viva España! Pait jud kayo eh. Grabe no, ka-traitor sa ilahang fellow katipunero. Unsa may mamatel ana star? Ay ko'y ma-add sa imo no, mo to siya si Apolinario Alquitas. So siya ang nag-recruit sa mga katipunan sa Kabkab. So mo to siya mo ni Shagit or Is kanang muna Kabkab is kanang the old name of Karkar karon mo nang Karkar na siya ron na so Kabkab Karkar. Let's go. So, mao to siya, si Apolinario may ni Shagit og mga kaigsuunan ipahibalo ko kaninyo nga karong gabi una may ihawon akong kabayo. So, mao to siya, kabayo iyang giingon. Nya at that time wala sila kasabot kinsa since si Leon ato kay kanang gikapoy bitaw. Wasad sila ka gets nga siya na di ay. So, bitaw. So, a few hours later, kay ang mga tao, ang uban nga mga nangatog kay nakamata tungod sa loud noises nga ilang nadungog gikan sa room ni Leon. Mo to nang gawas sa mga tao, mga marites na sa day sa una no. Naunsa na. Nga pa. Mo to that time kay ni Shagit sila Viva España mo to gingon ni Karen. And then ato nila nakita nga kanang ang og nadungog ang katong saba gikan sa room and na surprise sila sa ila nakita nga ang kanang limp body ni Kilat no nga kanang maranag natabas-tabas. Nya tungod kay kanang gipatay siya 8 men. Mo ni mention diri sa akong na chika. And then ang uban sad nangutan na buhi pa siya. Ang uban sad ningon nga patay na in town. Mao na to they took his body na dayon downstairs and in kanang each took turns stabbing the dead man's body and breaking some of his limbs. Then deads na jud. So gidala nila ang lawas ni Leon Kilat sa town center nga ilang gi-display para makita bitaw sa tanan, and it was 5 a.m. on Friday. Imagine no, 12 inches ingan kataas. Kadako. Anak kataas. Ang giduslat sa heart ni Leon Kilat. Actually, sakit kay na. Basta dako, guys. Promise, sakit kay na. Agree? Correct. So imagine no, 12 kanang ingan kataas nga kanang was it a sundang or basta usa ka ruler ang straight to his heart no. So Jud ka ba nga grabe sila kahadlok ni Leon Kilat no kay grabe ba ya ang and even ang pagtraidor lang jud itself no. Jud sila nga kanang si Leon Kilat di mamatay, di ba? True. So mo jud siya murag grabe kay taas ki siya nga knife niya na imagine na they kanang took turns no
nga pagduslak and everything nice kang Leon Kilat. So murag grabe siya, very brutal and very bloody. Yeah, so makaingon tano, di ba, giduslak man jud siya ayo. Gistab siya repeatedly by his comrades, no less. So murag ang idea after na pud na di ra jud ara mo end ang ilahang treachery, charot. Ilang betrayal, ilang gihatag ang remains ni Leon Kilat to the Guardia Civil. Kay nganuman. Sa mga Spaniards. Yes. In hopes na makakuha sila clemency. Nakaluyan pa sila, natagaan pa sila chance na mo less o i-free ba sila. Tabangan ka na mo. Munang kami, kaloy imi. Nga na idea. Set us free, murag in exchange for what they did for them. Pero ang nakakuha na plot twist, in the end, pagkuha nila sa lawas, gipatay ra gihapon silang tanan. So, deserve. Yeah, so mura ra gihapon. Wala sila nakuha in the end. They only betrayed a friend just for their own means. Gibetray ra pod sila sa Spaniards. They betrayed their country. Yes. That's the sad thing. Especially pag sugod pa lang jud nilag syagit og Viva España, they betrayed our country by then. So yes. So makahuna-huna ka ba na if only the Cebuanos actually helped Leon Kilat and his men, they could have lived longer and they could have lived to see the Spaniards who have vanquished katong fleet with Admiral George Dewey in battle sa Manila Bay. So makakuan jud ta na it is unfortunate that Leon Kilat did not see the dawn of the new day. Na pag-defeat na sa mga Americans sa Spaniards, makakuan na jud ta na natatoy chance na they would be a part of that victory. So makakuan ta sa katong freeman at that time in relation to Don Leon Kilat na nagkuan sila na minatay gibulad sa hawanan nga baho. So makakuan ka ana sa mga betrayals and ang mga hugaw-hugaw na nanggawas. Makaingon jud ta na mauna lang jud ta siya ang usa na handumanan or ang atong hope for the uprising of the Cebuanos, pero ang nahitabuan na kay namatay na lang, nailad, and na-trick siya sa iyang mga comrades. And with that, na-betray sa ang ato ang country. So, Charas? Very sad. Okay, actually, Dre, no, di ba, na-mention man ninyo ni Star nga si Leon Kilat na-killed siya pag 1898. Pero I found this news article from Hermogenes M. Cantago nga na-publish pag January 3, 1941 nga about lagi anang speculation nga buhi pa siya after atong brutal or pag-betrayed sa mga Cebuanos niya. And according to Cantago's report sa katong news article, he found and spoke to the rumored Leon Kilat on Hulo. Dito niya nahipalgan si Leon Kilat sa Hulo daw. Oo. So, Dito doon, naabot daw si Leon Kilat dito. Pero at first, kani si Cantago, wag yun siya nito, okay. Imagine, yun sa pag-describe nga pagpatay ni Leon Kilat, no? So, wag yun siya nito. Pero, dito rin siya ni Kuan nga na-found niya o na katabi niya ang rumored nga Leon Kilat dito sa Hulo. Niya, ingon ni Leon Kilat sa pag-interview niya ka Leon Kilat, giingon si Leon Kilat nga personally jud nga on how he escaped against the Cazadores or katong mga 8 men nga ni patay sa iyaha. Then, niyanan siya nga nga naka-escape siya and he killed all the Cazadores through katong panghabas or katong itak or bolo at that time. Kay kanilagi si Leon Kilat kay dili siya makuan og kanang guns or tungod sa iyang anting-anting. Pero ma-conclude sa dako nga wala gyud kasiguraduhan tanan. Wala. Yeah. Makaingon jud ta walay kasiguraduhan tanan. So murag lahi-lahi jud ang mga opinion sa mga different na mga news articles or stories. Yes. So naa sa toy mga articles diri nagistoryaan jud ang pagdunggab ni Leon Kilat. Ang katong giingon ni story ni Star is what was mentioned in this newspaper sa Freeman sa Don Leon Kilat on September 17, 1989. Mura siyag nag-recount ato na event. So, makaingon jud ta na mao ni silang mga newspapers na nakit-an nako sa Museo Sugbo and nakit-an po dito ang mura daw kunog dudahan na bone remains ni Leon Kilat. So, bahala makakita ta og other opinions or other na mga sources in relation to his death. Makaingon jud ta na we will never know. Dili jud ta makaingon sa tinuod unless na naadyoy moingon jud sa tinuod at this time kay wala man jud ta ana. So we are just here to correct some facts and to give different kinds of opinions and ideas into your heads on what actually happened with Leon Kilat.
So with this, we shall end our episode 3 of sa mga kuan ni Kilat. Wherein clear na ng mga kuan ni Leon Kilat, no? nakita ra jud nato ang mga answers sa iyang kuan. So this has been our group, and thank you for listening to Podcastify, your podcast for today's video. See you all in the last episode for this topic. Bye-bye. Bye.